og sultian ta kamo. Throughout Adventism, this is now our problem. Kung imong iadto sa 1980s, pastilan, adto mo og South Cotabato, katuod mo South Cotabato, amo man ang mga lugar sa Kalon, no? Adamo da Ilonggo. Sino Ilonggo de? Mayara man, isa lang, ay baw, isa lang ti Kalon, rin ang iban buton gali. Diha, kung musulti ka sa imong kaugalingon mga kaigsunan nga daghan kag kalisyon nga gipangatubang, unsao na lang to natong mga blaan nga naa didto sa South Cotabato. Nga sa diin mga kaigsunan, ang ilang mga panimbahon tuwa pa sa iyong bukid, musakay pa sila sa unang Tamaraw Kabaw makasimba lang. Karon natay bao-bao. Maubitaw na nga kanang TBS, ginganlan man nagbao-bao man ang dugay ta moabot kay hinay kay mudagan guro. Bao-bao. Nganlig yun ninyo nag-TBS para kusog mudagan. Karon nanatay mga sakyanan. Dagan natag mga pwedeng transportasyon. Apan sakit pamalandungon, kung kailan tayo natuto, dyan tayo nawawalan ng saktong pananampalataya. Kuhan kayo sa ka nang gipanganlan siya sa og mo eskwela ka sa philosophy o biology, ginganlan siya illogical. Kaysa panahon nga wala ka, ang atong kainiton sa pagpangalagad gabaga daw di maupos. Pero kay ang Dios buutan, iya tanggi panalanginan. Gihatagan kag gwapang bana, gihatagan kag gwapang asawa, gihatagan kag nindot nga kabataan, giplastar ang kayutaan, nakahuman ang mga kabataan, apan sa kadaghan nga nadawat, nagkadugay, nagkaluya. Naamin yun eh. Pagkaproblema ha. Sa atong distrito, mga kaigsunan, taga Montevista, Davao de Oro, Magkunasay, just recently, I keep telling my members, di ko musulti nga kamera Adventista, apil man ta kay ang Adventista, ug naminaw mo go radio, we are connected. Amen? Mo bito na ginapropaganda na to, o dili na to gamit ang word propaganda, mo na atong ginasulti, basta na ay Adventista sa lugar, wa gyoy mapasmo. Magutman lang. Man mo maningog. Usbon ako ha, klarohon ako ni. Basta gani dunay Adventista ang lugar, di gyud ta mapasmo. Di ka mapasmo sa balaang kasulatan. Unang sakit, ingon pa ni Mrs. White, sa spirit of prophecy, okay lang ang uban, ang palahubog, ang nanigarilyo, ang nagsyabo, ang nagmariwana, kay kung di na mo balik sa Ginoo 100%, maimpirno yun na sila. Why batik, watay kasakit, ana? Pero ang pinakasakit, ikaw karon nga nanimba, di ka maapil sa libro sa kinabuhi. Gwapo tag sinina. Nindot tag make-up. Tag 1.5 ang atong sinina, nindot kag relo, di panalangin sa Ginoo, pagbalik sa Dios. Ang imong pangalan wa mabasa sa libros kinabuhi. Ingon si Mrs. White, kana ang pina kasakit. Kasulay na mo na mga kaigsunan nga, muadto ka sa imong pamilya, duha manggod ka klase ang bata, kabalong wala nga, duha ka buka klase ang bata, maglingi-lingi po ko, kaya na may tao rin siluyo po. Lain pong bingon, makaingon pa na sila, engkanto. Duha, naay, give me, sige. Naay duha ka klase sa bata sa kalibutan. What are those? Farsighted, nearsighted, advantage, disadvantage. Unsa man? Unsay ngalan anang bata nga imong gianak? Wala mo gipang anak diri, gipang unsa, gipang luwa na. Unsay ngalan na? Kana bitong magpa-test ka og DNA, di ba nanay word? I want you to speak that word. Kini siya imuhaning papa nga biological. Muna, naay duha ka klase nga bata, ginganlag biological children. In other words, kana siya nga bata, imo gyud na. Ang ikaduha, unsa to nga klase nga bata? Inani ka bright ang Pilipino.
mura ka og biodegradable. Unsa ang usab? Non-bio. Ginganlan na siya adapted. Okay, naay biological children, miagi sa taguangkan, dihaguan sa bana o asawa, bisag nagkipat-kipat ang mata, ahala, gugma. Buntes, ning gawas, ang ngalan sa bata, biological child. Nagprocess ni agi, di panalanginan, di amuma, apan ni ay ikaduha nga klase nga bata, wag yung kami agi, gituno nimo ang ngalan ana adopted. Nia, pasabtun ta mo sa pagka-Adventista. Kaning akong walidaan ako nagsulti ni Kamaritis Vlog. Kailan mong Kamaritis Vlog? Payong buta karon ng mga Kamaritis. Ha? Karon ay na mo katingala. Vlogger na tanang tao. Ginganlan, pero sa una, post raman na. Karon, ginganlan na yun na nilang vlogger. Nia, ako siyang giingnan, ingna daan ang mga kaigsunan. Pasabtong tamudaan. Bahalag masuko mo nako. Kay gusto nako, I will tell the truth that hurts than to tell a lie that kills. Ako giingnan si Kamarites, ingna daan mga kaigsunan mag-helmet. Kay kining akong iwali, gikan ni sa langit nga mao ni sunog sa Sodom o Gomora, brimstone of truth. Kay magsigi ko gisgot diri gugma, tanawa, sige tag gisgot og gugma, mga batanon bisag wa pag ipangkasal, burot na. Nasubraan na tag gugma. Sige tag ingon og wali, tanawa, wala, kaning akong wali duot tirada agtang kay human ani, ikaw na'y bahalag magbag-o baka dili. Pero pagbalik sa Ginoo, di ko paninglan niya. Ikaw, Raymond, gialaw ra ba ti ka ha? Ako sultian tanang mo dagan kay kog invitation usami secure. Pero natingala ko ninyong distrito kamurag yung nakadaog sa ako ang misyon. Dagan kay kog ipangbalibaran. Last year napulo. Karon nagsugod na pod. Nana po yung mga invitation, imbisi bisag asay ko dili lagi ko. Pero ang question unsay na ninyo diri? Basig na amoy tubo nga mulupad. Ha? Kamurag yun nakalusot. Gitugutan ko sa admin mga kaigsunan. Sige, i-allow na to si Pastor Raymond Cabardo. Igsoon, kinsay dili Adventista dire. Kinsay nagplano mag-backslide, sugdi ninyo. Kay magmahay mo, di prangkanta mo. Kaya ang uban mo sulti, Pastor, dili man ko. Kaunta ni gamay kay murag maumaomig height. Pastor, dili man ko backslider. Pastor, gasimba man ko. Pastor, butan. Kisa may nag-ingunin mo. Did God told you? Dili ba na backslider ang usa ka tawo nga naga-worship sa buntag o gabi? Tulubya ka klase ang backslider sa Biblia. Prodigal son? Unsa may pasabot ato? Kabalong mawala, nakabalik. Kabalong mo balik, ikaduha. The lost sheep, patugatugag wala, di ka balik. Kabalo mo asa na bilong mong tanan apil ko, naata sa lost coin. Wa ka kabalo nga naglingkod ka sa simbahan, sige kag simba, wala na di ay ka. Wala na kaga-worship sa buntag o gabi. Wala na kagabasag Biblia, silpon ra. Oh, klaro na. Ayaw mo pangilan. Correct, sakto. O niya kung pangutanon. May mga tanong ko, kinsay mo atog langit? Tanawaran na mo na tang makakuna na. Gusto ka mo atog langit, pero wala na kay worship sa buntag ug gabi, which is biblical. Ingon ba lang kasulatan, giingnan sa Ginoo si Joshua, ayaw wala aning akong pulong, meditate on it, morning and evening. Yawa naman ka, lost coin. Besan pag-unsaon natog lingkod sa simbahan, hangtod ikaw wala makonektar sa Ginoo, everything is nothing. Mamaor ko na, ikaw na narbaho kag munisipyo. Ako ni puning usbok kay murag mawa akong kagwapo. Nanarbaho kag munisipyo, gihurot nimo taga sugo sa supervisor adto bisan pagkalot sa tae, kuwaon bisan mo yung supervisor, langoy dito sa permi, langoy, pero ang imong status job order.
dili manggug ka regular sa langit. Basin ang imong pagka-Adventista, job order. Pwede pa kang mawa. Ayaw yun pag-ingon. Ang uban, na mo challenge ako. Pastor, di na ko musimba sa Adventista. Let me tell you in the name of Jesus Christ. Me, myself, I don't care. Kaya ng uban, hagit-hagito ng uban, dili na ko musimba kay wala ni no. I am not the God. You are not the God. At the end of the day, what will you tell to the Lord that He gives you the blessing? And you challenge the God of all heavens and tell Him, Lord, di na ko musimba kay nasilo ko. Di na ko musimba, Ginoo, kay bati kay na diya. Di na ko musimba kay sakit kay wali diya. Go on. At the end of the day, kung madisgrasya ka, mo yung Ginoo, di na ko mutabang nimo unsa may imong isulti. Di na ko mo panalangin nimo unsa may imong isulti. Igsoon kanang imong kaluyahon imura na. Kanang musulti na ako, Pastor, luya kay ko imura na. Basag Bible kagabi ang akong wali balik tas Bible. Ayaw lagi mo paghimog inyong doktrina. Magbuot naman mo. Munang hangtod ron di mo dasig kanawa tong mga batanon, layo pa sa lakatan sa saging. Kay ang naa online games kaysa online heaven. Mga batanon tingog. Igun tamudaan kay basig mulinog ug at least mga luwas ang batanon na ni nga distrito. Uy, tiguang may ni nag-online, tiguang di ga-online games dire. Mga batanon. Tiguang yun. Wa tay mahimo. Nganong hapon nang gi-open? Nganong mo na entrada nimo pastor? Because we keep on looking to a degrading church. Have you noticed? Ang atong simbahan karon gakaunos ang iyang pagkaaligdong. Kay bisan ang manimbahay layo na kaayo sa Ginoo. Basa mo Spirit of Prophecy. Ay mo sigig cellphone, may pamuha ng Rickmar. Kailan mo Rickmar? Ang atawa mo. Kay nakasubaybay. Naka-follow. Pero salamat sa akong mga followers dahil diri ha. Kisay mga followers na ko din eh. 1, 2, 3, tatay, 4, 5. At 5 ra akong followers din eh. 5. At least 5 ra. Tag 20-20 mo niya. Tag 20-20 lang mo niya. Ilan na to tanan mga kaigsunan. Igsuon, balik tas Biblia. Karong 5 katuig sa atong mga pangulo, ang atong tema sa church. Sa church ha, dili sa Quezon. Sa church sa Seventh-day Adventist, rooted in the Bible. Ako yung sa ka-experiensya. Naman ko ko'y asa gikukuto ba ni? Alas 10 ko no? Isa'y presider may namutana, tadaan ba? Kay basin manggod og sa function hall pa ni kada oras nga sobra 500 ang bayad. Asa na tarabit? Di ba wa mo naminaw? Asa na tarabit? Sa usa ka experience. Dagan kay Adventista. Bisan pagduulon ta mo mga kaigsuunan, you cannot hide something from me. You cannot hide something from God. You know yourself very well that you are far away from the Lord. Unsay rason nga nung layo ta sino sa dili pa nako i-relate ang istorya. Daan ang gisulti ni Salmista David sayon kay ni nga teksto, Salmo 51 bersikulo 10 nga nag-ingon, "Putlia o Dios ang akong kasing-kasing." Nganong luya ka kay dili ka putli og kasing-kasing. Nganong na backslide ka kay hugaw tag kasing-kasing. Ayo sa ka istorya. Dito sa kong distrito, nanami pinulungan dito, nanami slogan, ay kumpiyansa. Sa napulo kasugo mga kaigsunan, ang ika-11, thou shall not kumpiyansa. Daghan kay Adventista ron, grabe ka kumpiyansa. Sige, trabaho, ay worship. Ay, nako, sultian talang kadaan, job order pa ka. Kay manarbaho ka diha sa gobyerno, unsa may pulong anang regular. Unsay pulong sa regular ba? Naa kay oras mo time in, naa kay oras mo time out. So laig mag-una-una ka, ibutang ng imong kwan dito, tawagon ka sa imong admin. Nganong sayo man kay kamo out?
regular man ka. Ang job order, moingon ganin ang isang supervisor, alas 3 ra ta kutob. Alas 3 ra gyud na kutob. Kay ngano man, anytime Tom Jones ng uban. Unsa man ang Tom Jones? Taman ra sa June. Job order god, pag mag-change ang admin, buak, haros ang job order. Basta di ka aliado. Pero regular ka. Desan pag mag-change, basta kay regular na gani, dili na ka pwedeng isisante sa imong trabaho. Muna sa itong pagpangalagad, ayaw mo pagpa-job order sa langit. Be a regular member of Jesus. Regular member gani ha, akong klaruhon, ga-worship yun na buntag gabi Gabasa nag-Bible. Pag uli sa balay, pangitaw ng Bible, dili ang remote. Kay mutanaw atong batang Quiapo, kay hapit na mamatay. Magkatawa lagi ko ning uban. Mag-apil-apil ra ba? Binang ka nang naitiliserye, amot, kasi ga sunod na ng batang Quiapo. Musulti ra ba na yun, mga Adventistang nagko, patiya! Nanugo na minuong ka mo patay, nga daw siyang nakil man. Mag-apil-apil. Akong asawa, mutanaw nagsalida, taod-taod, inigsulod na ko. Anong nihilat mo ka? Na-touch ko sa kuan. Mag-apil-apil man ka, imuha din ang love story. Apil man kaghilat, tanaw. Hilat. Hilat mo na gingon, ayaw ninyo kauna ang, sa ganito? Katong kamuting kahoy. Kamuti, kahoy. Ayaw nang i-combine. Makahilo na. Daganag na nga matay kung sa kamuting kahoy. Mut, yun sa puto nila pagluto. Ang atong kaluyahon, tungod kay hugaw kag kasing-kasing. Dili pitik ni Kristo ang naani mo. Nagkumpiyansa ka sa imong pagpangalagad. Grabe imong panarbaho, timan imo tiguwang ka. Ayaw ilara ang Ginoo. Lord, panalangin ko, Lord. Si panalanginan, manggani ka nag-regular. Mutrabaho lang ka, ayaw pangilad sa Diyos. Kaya ang Diyos wa mangilad nimo. Nangayo kang kinabuhi, gibuhi ka karong adlaw, natulog ka gabi. Open your Facebook, ask Google, pila ka tao ang namatay ron. Wa ka na apil. Yung manikas ka sa Ginoo, ayaw. Muna nga, ikaunsing sugo, thou shall not kumpiyansa. Worship ko sa usa ka balay, may bawaan yun mo ning Adventista nga og sa istorya pa, gikalawang ng utok. Adto ko, lingkod na. Unya, kita nga mga Adventista, inig-worship na to sa buntag, kung sa gani ang flow, nag-opening song, nag-yun opening prayer. Ako lang ning isulti ha, nganong dapat yun mo mag-worship? Kamong mga ginikanan, sipiat yun mo ba? Ay, challenge ta mo, naay akong duha ka anak nanhi, they can lead into prayer. Nganong di magamit na inyong mga anak, kay mismo ang ginikanan, di magamit simbahan? Yun sa man mo paggamit ang logic, imong ipagamit ang imong anak sa Ginoo niya, ikaw mismo nga ginikanan, gigamit ka giyawa, bungkag na daan. Dapat kung gusto ka imong anak na gamit, ikaw nga papa, apil sa programa sa simbahan. Ngayon ka, apil, akong anak, pastor, namumblima ko. Normal ka, ikaw mismo, problemado. Kasayon na yung kinabuhay mo, ganong bilisod-lisod ninyo na. Ang pag-adtog langit sayon kung gamito nato ang gihatag sa Ginoo nga una-una. Kung kaya nimo sa gawas nga mabuhi, mas kaya natong mga lagad sa tag-iyas kinabuhi. Nunaan nyo na niyo mayo. Kanang inyong amo, tagaan mong PhilHealth na, pero di na ka-extend sa inyong life. Prangkahan ta mo. Wa ko nag-promote o Ginoo din kay pastor ko. Di-promote na ko na kay sa dihang nangutanaw ko, kinsay mo atog langit, raise your hand. 1, 2. Ang uban, anak-anak man lagi. Asam ni padung. Saan ni paralyzed or di na magunit yun, ha? Naiuban mo, anak pag yun, o? O sa mana? Muinom pa ba ka?
Musigirilyo pa ba ka? Imo pa bang ilaro ng simbahan? Mailad nimo ang church board pero sulti anti ka suksok tas tibuok bangag sa kison ang Ginoo makakita nimo. Mamatay ka tungod sa imong pagtago-tago sulti anti ka. Imo nang bagor. Worship. Asa kita rapit ato ganiya? Gusto nyo kay kung ano, balain mo nagtinanaw ni mataw dili dayoy. Kamarites, di na ko mabalik din kaya anaon mo ko. Sigang kung mataw niya, nagtulo ang laway ba? Naamoy anti-inject. Sige, pang rabies ba? Isong yun na, sige. Dapat, iwalihan ko ni ma'am, naigo ko. Igong yun na ka. Gusto magkataglangit. Kaya kung si Kristo pa'y naadin mas delikado ang si Kristo mo mutindog dire. Giunsa pagbadlong ni Kristo si Pedro. Di sige, Adventista maghamo. Kisa may Adventista dribit, taas yung kamot, kanang tinuod na Adventista, kanang dili, ayaw lang. Daghan gudi ay. Gamay ra mga hadlok man no. Giunsa pagbadlong ni Kristo si Pedro. Sayon kayo, pahawa sa tanas, kung naa si Kristo rin gipangingna na ta. Pahawa sa tanas. Muna ayaw mo kasakit nga ingnon tamos ka maturan, kaya ang balang kasulatan nagsulti, ang pulong sa Ginoo hait pa sa duay sulap, og imo nang dawatan, kinahanglan ang atong kinabuhi, putli at ubangan sa Ginoo. Ay kumpiyansa. Worship na ko. Lingkod na ko. Piningsong, pining prayer, muna ako i-promote, mga ginikanan, pag-worship yun mo, kay mo na training ground para magamit ang inyong mga anak. Kani akong duha ka anak, pwede na nimo ampo. Kay sa worship, ako ning gi-training sila magampo. Kanang way worship, mo maora na siya ba nga bisag unsaon nimo tulod ang sakyanan nga brand new basta way gasolina de gyud na mudagan. Sa pag brand new na, ayaw tubili. Hoy, pili palit mo ning sakyanan. Uy, 2.5 million. Ayaw mo tangi krudo. Mudagan na. Ang atong krudo gasolinas pagpangalagad, worship sa buntag o gabi. Dito na ko worship. Ikaw ako'y dala. Ano sa sige, pastor, malipay yung kay nga na ikaubang pastor mag-worship. Ikaw, di nga, wag yun mo worship. Mas malipay mo nga Ginoo ang kauban sa inyong worship. Dili ang pastor. Ang Ginoo yun. Sige, ako'y dala. Lesson, pakwali, Ako, sige, humanamang wali. Napamoy additional, wala na pastor. Dire na tas memory verse. Kamu dagko namang yutang tanan. Prangka rin nga pagka-istorya. Di mo maulaw si Ginoo nga inig memory verse. Kanunay na itong gisulti, God is love. Di ka mawaw. Sikag balik-balik ka ng Salmo 23:1, sing 60 imong edad. 50 imong edad, nagpamatuod na atubangan sa Dios nga wa kay bag-ong natun-an sa Ginoo. Kabalo mo pila ka buok bersikulo na sa Bible? 1.7 million niya diara ka sa God is love. Pakawaw. Pero yun ang ulawas Ginoo. Ginoo sa tag-iyas langit, Ginoo sa tag-iyas tuburan. Unya inig worship, ikaw memory verse God is love. Masipyat pa, Genesis 1:1. Why worship? Ang atong lesson na ay sa galoon, tama? Ang atong lesson na ay teksto. Mabitaw nang ginganlan og memory text. Memorize. Kay kung gibutang diha reading text, sultian ta mo mga kaigsunan unsa ka maayo nga makigsuod tas Ginoo. Number 1, malinawon ang atong hunahuna. Kanang imong utok, bisan pag magsabot aron, i-challenge ta mo. Ipagawa sa kwata ng mga expert din pagawas, ipalinya dire. Murag panahon sa una ni Queen Esther, kung maghisgot tag pag-ayo sa kanan, daghang kay kag masulte. Kung saan ni pag-ayo, ay sayon kay na oy, ay sayon kay na oy. Pag-ingon memory verse, unsa ganito? Unsa ganito? Asa gani na makita? Imagine, imong gitikasan ang Dios nga naghatag nimong trabaho, imong gitikasan ang Dios nga naghatag nimong kinabuhi, imong gitikasan ang Dios naghatag nimong proteksyon. After all, Jesus was not happy over actions.
Igsuon putli ay mong kasing-kasing. If you love the Lord, make it clean. Kay ang hinlo og kasing-kasing malipayo na musimba. Ang hinlo og kasing-kasing dapat na bag-o na. Di na musimba nga nagkusmod nga murag kabayo. Good morning, morning. Adlaw sa Ginoo dapat malipayon ta. Sa akong distrito, sa atong mga kaigsunan, mga dito sa Montevista, ako silang gi-encourage. Change your lifestyle, not your food. Nag-vegetarian ka, kay nagsakit na, ang pinaka-the best nga transformation nga pwede nimong himuon sa di pagkamamatay, character transformation. Mabasa na, pastor, mabasa. Klaro kayo na, basa lagi. Muna, balik lagi kita sa Bible. 2 Corinthians 5 verse 17. Unsay gingon sa balang kasulatan, besan kinsa ang nahiusas sa Ginoo. Unsay sumpay, siya bag-unang binuhat. Karon 50 butang na to, 15 na kakatuig gasimba, hayblaron gihapon ka. 20 na kakatuig gasimba, gapamalikas sa gihapon ta. 30 na ta katuig gasimba, pero inig-abot sa dagkong problema, musulti rin ta, di na ko magsimba. Mubackslide ako. Di na ko ganahan, kay nasilo ko. Munang ako nang giwali sa Hope Channel. Kung luod ray dahilan nga di ka malangit, kung sa to kong isulti ato, kasi nagkadungong ka nga wali. Ha? Wa gini mo naminaw atong wali, ha? Ha? Kung luod, mamang yun ay pinakadahilan sulod sa church, kanang mga luuran. Matingala ka niya, tagaan ta mo og holistic view, ha? Sa kalainan, sa trabaho, o sa Ginoo. Adto ka sa imong trabaho, regular na ka, nasipyat ka, gikasab-an ka sa imong amo, pagkasaba sa imong amo, gibalikas kag taman, gikan sa alimpo, ngadto sa lapalapa, ning duko ra ka, ug unsay gisulti nimo humag kasaba. Di ba, muingon pagyog ka sa imuhang amo, salamat kaayo, boss. Part na siya sa akong learning. Giyawa-yawa na ka. Part sa imong learning. Pag-abot sa simbahan, nikanta ka. Giingnan lang gani ka, basta musaka na, humana. Hapit na gyud kumuhuman. Tiwason ta lang ni si Divine. Gisultian lang gani ka, Brad. Ayaw pangabit. Usay tubag. Kasabot ay kas kong gibate. O tanawa, di way learning. Pag mo kanta din nindot mo ito mong tingog ba? Pero practice yung ka. Muna, hinawayon kay ka. Ang reply na to lahi. Pero sa trabaho nga giyawa-yawa ka, salamat boss. Part sa akong learning. Anong di na makaya sa simbahan? Mangluod man ta ditsa. Badluon lang ta, mangluod din ta. Undangin ay dili, di ka magbuots kung kinabuhi. Pwede ba ta musulti? Salamat, Galacia 6, versikulo 1. Kinahanglan tag kaigsunan nga mubadlong nato. Pasalamati nga ni badlong nimo. Nagpamatuod nga concern. Ingnon, ayaw nag-ipadayon. Brad, ayaw nag-ipadayon kay dili na mayo. Di kay mo ikaw, maayo rin ka, muribaton. Nganong di man na ninyo himuon sa inyong trabaho? Kasabi inyong amo kay gikasab-an mo. Kasabi inyong teacher kay gikasab-an mo. Pero nganong muduko man ta, musulti man ta, basta ato nang hire musulti. Salamat boss, naka-learn ko. Diri ba sa church walay learning? Ang Bible naghatag ka natong pagpasantop. Hinlui imong kasing-kasing. Kay panahon nga hinlo gani ang atong mga kasing-kasing, the more nga mas mo-absorb ta sa mga langit nung butang. Diha sa imong balay, nganong makig-away pa man ka sa imong asawa, nga imo man ang asawa, nganong ikaw asawa makig-away pa man ka sa imong bana, nga imo man ang bana, sultian ti ka, ang pinaka-the-best nga silingan sa langit ang pamilya. Sige mo glalis, sige glalis, sige glalis, sige glalis, nay panalangin wa, undang ug glalis. Sigaway, wait, kwarta, murag, darap, sige naman lang, rap. Pwede ba mag-ampo? Pwede, dili. Pwede.
Ano mag-away man, pag-ampo mong duha, pag-ampo mo pamilya, pangayo mo tabang sa Ginoo, kaysa magsigi mo glalis, ug maabot sa langit, ug inyo ng dalon, pag-abot sa langit, kamunay sunod nga yawa. Magsige man mo glalis dito, magsigsumbong si Ginoo, Ginoo, akong asawa, dito panisyuta, yung Ginoo, naog mong duha. Kamuna po'y nagyawa-yawa din he. Muna nga akong asawa, akong ginaingnan, dang, di natin mag-away. Di ka po'y na sige glalis, yang gipanglalisan, may rabag na perpekto ta. Kusog ra ba kita ano? Ikaw ha? Kusog kita mo nuriso kung laing tao. Pero waka kabalo siya, sige na mong panudlo na itulo. Iisa iyahay mo tulo, mayon ka. Ikaw ha, badlungon kay ka, na ituloy mo, mas badlungon ka. Kaya waman po kung makakita mo yun, ikaw ha, gaya kay kagulo. Lain po, mura po kag-iliyin na na. Diba? Mamo yun gamiton. Ikaw ha? Ikaw ha? Ikaw ha? Stop! Muna, giwalay na ko. Last na. Happy na. Kung luod lay dahilan nga maimperno ka, kansi ka, ha? Luod, paminaw mo na ko. Luuran kay ka nga, muadto kag langit nga, luuran kay ka, kansi ka. Kay kung luod lay dahilan nga ikaw maimperno, sudli na lang tanan. Kay ang nangluod o ang nagsiyabo, imperno. Ang nangluod o ang namalikas, imperno. Nga nang luod lang ka, doon na kay kas finish line. Daw, luod ray dahilan mga kaigsunan. Pero gusto ka malangit, biyain na mga kaigsunan. Amen? Ay mo sige. Doon ragod mo na ko, panawagod mo na ko. Kay sultian tamo what is really happening in your life. Gamay kog edad, pero sultian tamo. Sa atong simbahan, na ay nakita ang atong mga pangulo nga nagkadugay ang pagpangalagad, nagkagahi ang kasing-kasing, nagkahugaw ang kasing-kasing, mo nang inig adto sa simbahan. Luya kay ta mga kaigsunan. Pagingon, bayanihan ta. Pila ka buk mga tal dere nga church. Announce sa pangulo, oy bayanihan ta sa atong church. Nagsigang mata sa maubang makaigsunan. Kay nagplano nga di mo atin. Nag-announce ang barangay captain na ay ayuda ugma, alas 4 pa nilinya na. Ayaw lagi mo panikas. Tinudun ta mo. Kay mo gini akong nakita. Nga pag-abot dito, mo nagiingon nga mga kaigsunan, wa pay napas mo sa sigig simba, pero daghan nangamatay kay sigig trabaho way paway. Basta mga lagad kag Ginoo, luwason ka sa atong Dios. Amen? Hinluin yung kasing-kasing. Hangyuhang Dios nga putlion ang imong kasing-kasing. Kay ang nakapababag sa imong kaluyahon, dili imong physical, imong kasing-kasing. Kay nga kung luyahon pa ka nga tigulang ka, dapat wa na ka nag-duty rog trabaho, kapoy baya. Pero nganong manarbaho man ta, kay naa ang atong gugma sa trabaho. Igsoon, ibalik ang imong kasing-kasing sa simbahan. Seek ye first. Dungan daw tatanan na nabi. 1, 2, 3, go! And His, wow! And, dugay na nato ng memory verse. Pero mas maunag yun kanunay ang trabaho kaysa simbahan. Ug mo challenge mo nako, pastor. Naabay tao sa kalibutan nga giuna ang simbahan kaysa trabaho. Tagaan ta mong isa ka pangalan, Judge Jimmy Buko. Judge na. Pero ikaw judge ka. Nya ang judge mag-duty yun na dapat kay na-hearing. Pero unsa ingon ni judge? Lunes na na-duty kay mo duty sa ko sa kong Ginoo. Judge! Unsa right status nako? Unsa right status nimo? Teacher ka. Nara ka sa gobyerno. Unya di ka makaingon nga unya na kay hatag sa akong panahon sa Ginoo. Ni ay taas nga ranggo, ikaduha. Kinsa gani ang atong mga kaubanan nga mas gipili nila ang gugmas Ginoo kaysa gugmas trabaho? Si Maria Makiling. Di naman mo maningog. Tayo na ba ng mga taong di maningog basta buntag, wakwak daw, tuod na. Kinsa ba? Come on!
Kinsa pa'y mga modern Daniel na toron? Si Sir Juve is pinido. Taas o ranggo, pero tibuok adlaw musimba sa adlaw igpapahulay. Biyaan ang trabaho. Pangutana, nakulo ba'y ang kaldero? Wala. Pero ikaw, ako, kapila na ka, sige, o panikas, Ginoo, tanawa, hangtod karon ang imong ginhawa sa ilong baba, grabe mag-abot pagpaningkamot, way kalinaw, kay ang kasing-kasing, wala pa sa Ginoo. Ibutang og balik, ayaw paghimog heart transplant nga ang kusog sa imong pitik dito sa trabaho kay gusto kang mabuhi igsoon, ibalik sa balay sa Ginoo kay dapat ang pitik dili sa pagkinabuhi diha dapat nanguga sa tag-iya sa kinabuhi. Amen. Reality, mamatay ka, mamatay ko. Walay laing las mo pirma ang watis sa yuta. Apan nagmater lang na siya, ibalik sa Ginoo, kwintahon sa Dios tanan, seek ye first the kingdom of God. Mga batanon, why waste your eyes in playing mobile games? Kunya na ako na isulti. Kay ako ning iguning mga batanon, kay di ko gusto nga naay mamatay sa inyong pamilya tungod sa online games. Kay bag-o lang rugot karon gabi, ya. Nanawag sa kuha ang membro nako dito. Ang edad sa bata igsoon, pila edad Jill? 13 years old. Naturisok ang utok ug dinula ng mga online games, ML ug Roblox ug uban pa. Karon usay natabo, ang iyang mama natulog sa among balay lakaw ni adtos balay kay gipangita ko kay magpatambag. Kay giapa sa mama, di ko gusto may tabo ni mga batanon nga moabot ka sa punto nga imo nang patyon imong pamilya kay gipababagan ang imong gusto. Kabalo ka unsay gingon sa 13 years old, patyon ta ka ma. Di man nakitiaw-tiawan kay naman tas depression world. Kung matulog na rong dunggabo na kay nangitog, mga batanon, basin ikaw ang gamiton sa yawa nga babungkag, muna undangi gyud na ninyo. Tambag na lang na ko nadaan. Kaysa dulaan sa yawa inyong utok, unya ang una nimong pasinti sa kamatayon, basig imong pamilya, kay dili na ka magpabandong. Maigsoon, ang Dios magapanalangin ka natong tanan. Salamat, manguli na may karon sa Davao, o daghang salamat mo na niyang divine worship. Okay na?